Oh, thank you, Jesus. God, He reigns. Ang Biblia tudlo kanato nga dili nato biyaan ang panaghiusa. Hebrehanon Kapitulo 10, versikulo 25 nagaingon, not forsaking the assembling of ourselves together as a manner of some is, but exhorting one another. Dili nato pagbiyaan, hallelujah, ang panagtigom sama sa atong gibuhat karon. Ilabi na gayod matud sa Biblia, so much more as you see the day approaching, the day of the Lord, ang adlaw sa Ginoo, pagbalik sa Ginoo haduol na, o tungod diini angay tanga magdinasigay sa usag-usa. Kining atong panagtigom mao kini ang paagi sa atong paglinig unay dinasigay sa panahon nga sama niini, o kining atong kahimtang mao kini ang usa sa mga ilhanan mahitungod sa haduol nga pagbalik sa atong Ginoo. Hinungdan nga atong tinguhaon nga kita gayod dili muundang o dili mabugto ang atong tinguha diha sa atong pagdinasigay pinaagi sa atong mga pagsimba bisan pa niining kahaponon. Tungod sa atong kahimtang karon, kining atong global pandemic nga nahitabo, daghan nga mga kaigsuonan nato nga dili na makaadto sa simbahan, o gibati nila ang kaluya, gibati na nila ang tuman gayod nga kauhaw o pagbati diha sa panaghiusa sama sa atong kanhi nga naandan sa panaghiusa, o bisan pa sa atong makiigsuonan nga nawad-an na sa atong higayon diha sa panaghiusa tali sa makiigsuonan sa atong fellowship o sa atong suod nga pakigsandurot diha sa Dios sa pagsimba kaniya. Lahi ang atong pagsimba kanang magtan-aw lang ta sa atong mga telebisyon o sa atong gamay nga mga cellphones, o ang atong pagsimba diha gayud sa simbahan sa atong panaghiusa duyog sa mga kaigsuonan nato sa Ginoo. Praise the Lord. O dili lang doon natay pangandoy sa atong suod nga pakigsandurot sa makaigsuonan, pan gusto po nato nga atong masabtan gayud kabubuton sa Dios taliwala nining kahimtang nga atong nahiaguman karon. Salamat nga ang atong mga meetings, ang atong mga worships available kini online sa panahon sa Domingo, sa Miyerkules. Mao na nga atong gidapit ang atong mga higala, ang atong makiigsuonan sa Ginoo sa bisan asang dapit, gawas tandag sa atong mga kaigsuonan sa mga kadasuran nga nagsuban duyog kanato sa atong mga pagsimba. Dili nato kalimtan sa pag-share online ng ato maigsuong mga services, atong i-share lang, atong ipakaylap kining atong himuon nga mga panagsimba matag Domingo, matag Miyerkules. Mao kini ang atong expression sa atong paagi sa evangelism. Mao ni ang atong paagi sa pagpropagate, sa pag-evangelize sa gospel sa atong Ginoong Kristo. Siguro dili na ta karon maka adto sa balay-balay kay gidid-an man ta niining pagsakasaka sa balay-balay, dili na tingali ta makahimog group, Bible sharing, Bible study, ang atong mga fellowship sa atong mga katiguman sa mga cell group meetings nato naundang apan pinaagi sa atong pag-share sa atong makiigsuonan, sa atong mahigala nining atong panagsimba, panagtigom sa panahon sa Miyerkules ug Domingo. Kini mao ang paagi aron atong ikasabwag ang mga pulong sa Dios diha kanila, aron dili lamang kita maoy makadawat sa panalangin sa Ginoo, paglig-on sa kinabuhi natong Kristohanon pinagi sa mga pulong sa Dios, kung dili kalakip ng atong mahigala, ng atong makiigsuonan, ng atong mga
membros pamilya nga halayo kanato. Tingali naa sila sa gawa sa nasod o bakaha naa maigsoon sa layo nga probinsya gikan diri sa Surigao del Sur. O gako sang giagda ang tanan nga mga kasimbahanan sa Assembly of God sa atong seksyon sa Central Surigao Sur section nga atong himuon gihapon ang pag-share sa atong mga online services ngadto sa atong mga kasimbahanan aron nga bisan kung dunay mga lockdowns nga nahitabo sa masasimbahan nato sa Marihatag o sa uban pa nga mga dapit nga simbahan nato sa Cortez, sa Burgos, uban pa mga kasimbahanan nato nga pinaagi sa atong online service sila usab makasinati o makadawat sa panalangin sa Ginoo pinaagi sa iyang mga pulong o sa atong mga pagpamalandong sa mga pulong sa Dios. Praise God. Nining kapuno nagaatubang kitag padayon nga krisis maigsoon nga wagid nato sukad pa masinati sa tibok natong kinabuhi. First time bisan patingali sa mga katigulangan nga karon buhi pa makaingon nga kini maoy una pang kasinatian gyud sa ilang kinabuhi sama niini. O mao kini ang panahon nga ang atong mga pagtuo sa Dios gisulayan gayod. Ang atong mapagsalig diha sa Ginoo. Dili lang maigsuon nga pinaagi lang sa pulong pankaron giitos na gyud ang atong pagtuo. Sulayan ang atong mapagtuo. Praise the Lord. Matud pas kasulatan nga sa magbulawan ang pagtuos kinabuhi kasing-kasing sa mga Kristohanon. Kining pagtuo nga sa mas bulawan ulayon pagid kini. Padili lang igo nga doon natay pagtuo apan ang tinguha sa Dios nga kining atong mga pagtuo mahimo gyung pure gold. Mahimong ulay nga bulawan maigsoon. Ang bulawan maputli lamang. Ma-pure ang bulawan maigsoon pinaagi sa paglatas niini sa kainit sa kalayo. Mao na nga dili nato ikatingala kung ugaling ang kalibutan maigsoon naglatas man niining dakong suliran o dako maigsoong pagsulay kini tungod kay gitinguha sa Dios nga pinaagi niini ang pagtuo sa mga katawhan sa Dios. Ang mga pagtuo sa mga Kristohanon maputli o maulay. Mao kini ang usa sa mga katuyuan sa Dios sa kinabuhi sa mga Kristohanon. Maningon sa Bible, all things work together for good. Usahay dili nato masabtan kung unsa gyud ang katuyuan sa Ginoo nganong gitugutan sa Dios nga manghitabo kining sama niining panghitabo. Usahay maigsoon aton hibal-an nga murag ang tao hing dangat na gyud diha sa tumoy sa iyang pisi. Murag na tag nadasok maigsoon dis bungbong nga wa na gid tay makita sa unahan. Wa nay daw paglaom nga atong na kita maigsoon sa unahan na natas tumoy sa atong paglaom sa kinabuhi. Matud pa sa English, the end of our rope. Na tatas tumoy sa atong mga pising gihawiran. Adlaw-adlaw, problems after problems maigsoon. Financial nga mga problema suliran sa kinabuhi. Dunay family problems nga mudangat usahay sa kinabuhi sa tao. Dili lang pamilya problema may pamilya kundi bisan pa problema sa atong paglawas, sa atong health maigsoon. Bisan asa kita mo lingi maigsoon walay lain atong makita kundi problema magsuliran. Og murag atong gibati na nga wa gyoy katubagan. Way makatubag ni ining problema ang atong giatubang karon bisan kinsa maigsoon. Naghangad tag daghan maigsoon nga makatawhan nga posibleng makatubag kanato, makatubag ni dakong sulirang problema nga atong giatubang pero sukwahi ang nahitabo maigsoon ato nakita nga hingsamot pahinuon kadako ang suliran kataas maigsoon ang problema katungod niini bisan pa ang kadagkuan maigsoon naglisod sila sa pagdumala maigsoon may kalabot niining dakong sulirang giatubang sa katawhan sa tibuok kalibutan karon. Hangtod nga ang tao
mudangat maigsoon ngadto sa usa ka pangutana sa iyang hunahuna bisan pa ang Kristohanon makapangutana ni ining panahon maigsoon. Makaingon kita hain man ang Dios nining panahon sa krisis. Mao na ang katapusan maigsoong pangutana sa tao kung wa nagyay mahawiran ang tao, wa nagyay malauman ang tao, usahay maigsoon moabot na gid ang pangutanas pagduha-duha sa tao mahitungod sa Dios. Hain man ang Dios. Hain man siya nganong wa siya magtagad. Hain man ang Dios sa panahon ni ining nga krisis o sa panahon ni ining kahimtang sa atong kinabuhi karon. Mao ni maigsoon ang atong tan-awon ug atong maigsoong hisgutan sa pagtubag ni ining nga pangutana maigsoon. Hain ang Dios sa panahon sa atong kalisdanan. Ang magkatawhan sa Israel maigsoon nga nahigawas gikan sa Ehipto. Nahibaw ta maigsoon nga hindangat sila ngadto sa mapulang dagat, sa Red Sea. Gikan sa Egypt, maigsoon, pagawas sila ni Paraon, pagawas nila, dito sila hinsangko, maigsoon sa Red Sea. Dito sa Red Sea, maigsoon, mao na to ang ilang utlanan, wa na sila laing agianan. Pikas mao ang dakong bungtod, pikas doon na po laing dakong bungtod, sa likod maigsoon, doon na mga sundalo ni Paraon nga nagduol, nangabayo, nagduol kanila aron kuhaon sila pagbalik ngadto sa Ehipto. Ang but pasabot maigsoon nga natrap sila. Naa sila sa kahimtang maigsoon nga wa na sila'y kaadtuan. Murag mao na to ang ilang kahimtang maigsoon nga dawa nagyoy paglaom pa sa ilang kinabuhi. Mao ni ang pangutana, samang pangutana maigsoon sa mga katawhan sa Dios niadtong panahon nga nag-ingon sila, hain man ang Diyos sa gikinahanglan namo siya. Hain man ang Diyos sa gikinahanglan nato siya. Karong hapon, mausab ni maigsoon ang posibleng pangutana tingali sa atong hunahuna. Dili tingali ta makasulti, basin kong ma-charge ta maigsoog blasphemy. Usay Kristohanon ta, di ta musulti tungod kay mahadlok ta, basin makaingon ang atong isika Kristohanon nga kita way pagtuo apan sa sud sa atong kasing-kasing una-una dili nato malikayan maigsoon nga kita dunay pagduha-duha ug dunay mga pangutana nga kita lang mao'y nasayod ug kining pangutana maigsoon mahitungod sa pagpangutana sa Dios sa panahon sa dako natong panginahanglan. Apan ang tubag niini maigsoon mahikalabot mahitungod diadto makatawhan sa Israel, mga anak sa Israel maigsoon gikan sa Ehipto 400 years sila nga in bondage. 400, imagine 400 years. 400 ka tuig sila maigsoon dito sa Egypt. 400 years nga inikataw sa bata maigsoon, slave na siya. Hangtod mamatay siya, slave siya. So mauna ang ilang gidangatan, mauna ang ilang kahimtang sa kinabuhi maigsoon. 400 years of bondage. Apan ato nakita maigsoon nga pinaagi sa gahom sa Dios. Praise the Lord. Pinaagi sa kaluoy sa Dios. Pinaagi sa talagsaon maigsoon nga pagtagad sa Dios sa iyang makanakan. Iyang gipahigawas kining mga katawhan sa Israel maigsoon gikan sa kaulipnan o gikan maigsoon sa babagis nga pagdumala maigsoon sa Ehipto. Sa Exodus kapitulo 14 versikulo 10 o 12. Exodus chapter 14 verse 10 to 12. And when Pharaoh drew nigh, the children of Israel lifted up their eyes, and behold, the Egyptians marched after them. And they were sore afraid. And the children of Israel cried out unto the Lord. They said unto Moses, because there were no graves in Egypt. All right. Hast thou taken us away to die in the wilderness? Wherefore hast thou dealt thus with us to carry us forth out of Egypt? Is not this the word that we did tell thee in Egypt, saying, let us alone? All right, biyay, pasagdi lang that we may serve the Egyptians, for it had been better for us to serve the Egyptians than we should die
in the wilderness. Tanawa ra igsoon. Unsa ni tabo kining mga katauhan sa Dios, kining mga Israelitas, pagkakita nila maigsoon sa kahimtang nga daw lisod na ug wa nay lutsanan, murabag wa nay paglaom sa ilang kinabuhi, doon na nay pangutana nila maigsoon sa Dios. Nangutana na sila sa Dios, nganong imo pa man ming gidala dinhi aron mamatay sa kamingawan? Nganong gidala pa man nimo mi gawa sa Ehipto? Unya nagunahuna ug nagsulti sila maigsoon nga mas maayo pa alang kanamo nga mag-alagad kami ngadto sa Ehipto. Sa ato pa nakahinumdom sila maigsoon sa ilang kahimtang sa Egypt ug ilang gitandi ang krisis, ilang gitandi ang kalisdanan nga ilang giatubang sa kinabuhi maigsoon ining panahona, ug para nila mas maayo pa nga sila maigsoon atua sa Ehipto, mas maayo pa'y bunalan sila, mas maayo pa'y nganlan sila maigsoon ulipon gikan sa ilang pagkatao hangtod sa ilang kamatayon kaysa mo atubang sila, umiatubang sila ni atong dako nga krisis sa ilang kinabuhi sa tubangan maigsoon sa Red Sea o sa bukid o sa mga sundalo ni Faraon sa likod niini. So daghan sila mga pangutana mahitungod sa Dios. Ilang pangutana maigsoon mahitungod sa Ginoo, ilang nakita mao maigsoon ang lubnganan. Tan-awa din maigsoon. Verse 14, ingon sa Biblia maigsoon, verse 10, when Pharaoh drew nigh, the children of Israel lifted up their eyes and behold, unsay ilang nakita maigsoon, the Egyptians marched after them. Unsay ilang nakita? Nakita nila ang kaaway nga nagsunod kanila. Nakita nila ang kaaway maigsoon nga padulong na muatake kanila o mudakop pagbalik kanila. Og tungod kay ilang gitan-aw ang kaaway maigsoon, ingon sa Biblia, they were sore afraid. All right. Aminaw mo. Inig-abot sa krisis, tutan-aw gani ta maigsoon og kaaway, tan-aw gani ta maigsoon og COVID-19, tan-aw gani ta maigsoon sa kahimtang, sa suliran, sa problema, ang dangatan maigsoon mao nga kita makabaton og kahadlok. Dunay dakong kahadlok maigsoon na hitabo kanila o gibati nila tungod kay ilang gitan-aw ang mga sundalo maigsoon ni Faraon. Wala nila tutuki og tan-awa maigsoon ang Dios. Wala nila maigsoon tan-awa ang mga saad sa Dios. All right, verse 11, unsa dayon ang ila maigsoon gihuna-huna, and they said to Moses, because there were no graves. Unsa dayon huna-huna maigsoon, lubnganan. Amen. Morning akong gisulti last Sunday maigsoon, lubnganan, mura si Lazarus. Ang mga tao maigsoon tua sa lubnganan, kita naa sa lubnganan sa kahadlok maigsoon, lubnganan sa kabalaka, lubnganan maigsoon sa kakabus, lubnganan maigsoon sa frustration sa kinabuhi nato, lubnganan sa atong balatian, tua ta sa sulod sa lubnganan maigsoon. Unsay naa sa lubnganan, kangitngit. Unsay naa sulod sa lubnganan, baho. Unsay naa sulod sa lubnganan maigsoon, kamatayon. Mao ni ang kahimtang sa mga tao karon, naa sa sulod sa lubnganan. Mao bitaw si Jesus misinggit king Lazaro, gula sa lubnganan. Amen. Ayaw mo pagpabilin sa lubnganan, tinuod na ay COVID maigsoon. Tinuod doon ay pandemic na hitabo karon. Tinuod maigsoon doon ay daghang positive karon standard. Uban pa maigsoon mga balita. Pero dili dato tugutan tungod niining maong mga balita o niining maong maigsoon nga banlas sa istorya sa atong katilingban nga kita maigsoon muluklok sa sulod sa atong lubnganan nga mangita tag lubnganan. Ingon sa Biblia maigsoon, because there were no graves in Egypt, thou hast taken us away to die in the wilderness. Sulti sa pakamatyon ba minimo diha sa kamingawan? Ungutan na ko ninyo, trabaho ba sa Dios ang pagpatay, maigsoon? Dili, trabaho si Yawa ang pagpatay. Juan 10:10 to, ang Yawa mianhi aron unsa? Pagpatay. Trabaho sa Yawa ang pagpatay. Trabaho sa Yawa ang paglaglag.
trabaho sa yawa ang pagkawat. Apan si Kristo mianhi aron kita unsa makabaton og kinabuhi nga madagayaon. Amen. Mao na ang katuyuan sa Dios sa tao maigsoon. Mao nga wa sila dalha ngadto sa kamingawan aron patyon. Gida sila sa kamingawan maigsoon kay adunay katuyuan ang Dios kanila. Mao na nga dunay mga pagutan na mahitungod sa Dios. Matud nila mas maayo pa nga mubalik mi ngadto sa Ehipto. Ang ilang hunahuna maigsoon balik dayon ngadto sa Ehipto. Mao nang ilang hunahuna maigsoon kaysa mamatay sila diha sa kamingawan. Ang hinungdan tungod kay wa nila makita ang Dios maigsoon sa taliwala sa krisis. Sa taliwala sa krisis ayaw maigsoon tan-awa ang kalisod. Ayaw tan-awa maigsoon ang salapi nga kuwang sa imong bulsa ug panudlanan. Ayaw tan-awa maigsoon ang balatian. Ayaw tan-awa ang bisan unsang negatibo maigsoon nga mga pulong nga musuod sa imong igdulungog. Panahon sa krisis maigsoon tutuki ang Diyos sa taliwala sa ato maigsoong kalisdanan. Hallelujah. When we are in a time of crisis, we cannot see God. Usahay maigsoon, di nato makita ang Diyos in the midst sa atong trials maigsoon. Taliwala sa atong mga kalisdanan, sa atong kakuyos. Pedro, uban sa imong tinunan maigsoon, dito sila nanagat sa ilang pagpanagat maigsoon, banla silang dako kaayo nga balod, dunay unos, dunay bagyo maigsoong nahitabo o ang balod hilabihan kadagko maigsoon. Ngit-ngit, dunay kilat, dunay dugdug maigsoon. Tungod ni ana nahadlok ang matinunan. Ug sa ilang kahadlok maigsoon nagpakita si Jesus. Praise the Lord. Nagpakita si Jesus sa taliwala sa ilang kahadlok. Paminaw mo, sa taliwala sa atong kahadlok karon sa krisis nga atong gitubang, ang Diyos magpadayag kanato maigsoon. Amen. Magpakita siya. Apan ang akong pangutana, maklaro ba nato siya maigsoon? Ato bang masayran nga siya maigsoon anaa sa panahon sa atong kahitgitan? Mailhan ba nato nga si Jesus kana sa panahon maigsoon sa kahitgitan? Unsay gisulti sa matinunan, ingon sila abat. Ang ilang pagtan-aw ni Jesus maigsoon abat. Ang ilang pagtan-aw ni Jesus dili mao sumala maigsoon sa tinuod nga kahimtang o panagway sa atong Ginoong Jesucristo. Lahi ang ilang pananaw ni Jesus sa panahon maigsoon sa ilang krisis, sa panahon sa ilang problema. It's a ghost, they said. Mauni ang ilang gisulti, mauni ilang nakita maigsoon in the midst of a great storm. Sa taliwala maigsoon sa dakong unos sa kinabuhi nato, usahay daw abat na ang atong paglantaw sa Dios. Ngano maigsoon nga nakahimo sila niini, ngano nga lalahi ang ilang paglantaw mahitungod sa Dios maigsoon. First, because they were walking in fear and not by faith. All right. Sila naglakaw sa kahadlok. Exodus chapter 14 verse 10. When Pharaoh drew nigh, the children of Israel lifted up their eyes, and behold, the Egyptian marched after them, and they were sore afraid. Afraid. Mao ni maigsoon. Naa sila sa kahadlok. Hallelujah. Wa sila maglakaw maigsoon sa pagtuo. Kundili maigsoon ilang giahat ang ilang mga mata o ang ilang nakita maigsoon were the armies, Egyptian armies that are coming after them. Mao ning ilang nakita. Mao rin ilang maigsoon na sudong ang mga sundalo nga gusto nang mudakop o mupatay kanila. Mao ni usahing may tabo sa kadaghanan nato maigsoon. Nining panahon sa atong krisis, nining panahon maigsoon sa atong kalisdanan, hallelujah, usahay ang kadaghanan kanato maigsoon atong batio na ang atong kahadlok maigsoon. Mas atong tugutan ang kahadlok nga maoy mo mugahom ug mohari sa atong kasing-kasing. Ugunya mawala ang atong pananaw, ang atong panglantaw mahitungod maigsoon sa presensya sa Dios. Daghan ang atong panahon, atong igugol sa atong hunahuna ang issue sa COVID, ang issue sa
pandemic, ang issue mahitungod sa quarantine, mahitungod maigsuon sa lockdown, uban pa maigsuon. Ang mga bakba nato, ang atong tima, ang ato maigsuon panultion karon, puros na lockdown, puros na COVID maigsuon. Bisan duha ka Kristohanon mag-abot ang ilang issue nga hisgutan mao ang presenting kahimtang maigsuon nga atong gitubang karon. Nawala na para nila ang pagkamahinungdanon maigsuon sa presensya sa Dios. Nining panahon sa pandemya maigsuon ang labing gikinahanglan nato way lain kung dili ang presensya sa Dios. Atong palakpakan daw ang Ginoo maigsuon. They lose perspective of the presence of God. Mauning nawala diha kanila maigsoon. Ang ilang tinguha, ang ilang kauhaw, ang ilang pangandoy mahitungod sa presensya sa Dios. Pila nato karon maigsoon, nabugnaw ang atong pag-ampo. Nabugnaw ang atong pagbasa sa Biblia. Nabugnaw ang ato maigsoong pagsampit sa Dios tungod sa kahimtang nga atong giatubang karon maigsoon. Not only the perspective of the presence of God, but of the power of God to deliver us. Nawala gikan nato maigsoon ang pag-ila sa gahom sa Dios nga maghatag natong kagawasan ug magsulbad sa atong suliran sa atong giatubang karon maigsoon niining pandemya. Praise the Lord. Atong sabton maigsoon niining kahaponon nga ang kahadlok ug ang pagtuo dili kini pwedeng mag-uban ug magduyog sa usa ka kasing-kasing. But pasabot nako maigsoon sa imong kasing-kasing dili pwede na dunay pagtuo at the same time dunay kahadlok. Usa lang maigsoon, either faith or fear. Usa lang. Kung dunay kay kahadlok, wa kay pagtuo. Kung dunay kay pagtuo, wa kay kahadlok. Magpili ka lang ni anang duha maigsoon kung kinsay imong papuy-on sa sulod sa imong kasing-kasing ingon nga Kristohano niining kahaponon. Sa Salmo 23, versikulo 4, nag-ingon si David, yes, though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for thou art with me. Hallelujah. I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil. Hallelujah. When there is fear, kung doon na gani maigsuoy kahadlok, abi ninyo, dili ninyo mabati maigsoon ang pakiguban sa Dios. Walay presensya sa Dios kung dunay kahadlok maigsoon sa atong kasing-kasing. Apan kung walay kahadlok maigsoon sa atong kasing-kasing ug dunay pagtuo ang atong kasing-kasing maigsoon, mabati nato ang presensya sa Dios ilabi na sa taliwala maigsoon sa ato mga krisis. Ingon din sa Biblia, bisan pa sa walog sa landong sa kamatayon. Dili lang ni krisis maigsoon. Dili lang ni pandemya, kung dili kamatayon maigsoon. Ingon ni David, bisan pa sa taliwala sa latas sa walog sa landong sa kamatayon, wa ko'y kahadlok ang hinungdan kay ang presensya sa Dios nag-uban kaniya og ang kaisog ug pagtuo naghari sa iyang kasing-kasing. Atong palakpakan ang Diyos. Hallelujah. Ang rason maigsoon, mao nga si David sa panahon sa iyang krisis maigsoon, wala siya kahadlok kay naglakaw siya walog sa landong sa kamatayon pinagi sa pagtuo uban sa presensya sa Diyos. So di ay kamatuoran mahitungod maigsoon sa kahadlok. Ang kahadlok maigsoon sa imong kasing-kasing maghatag kanimo og distorted view of your past and present. Dili ka makaklaro maigsoon sa imong kagahapon, sa panalangin sa Dios o sa gibuhat sa Dios sa imong kinabuhi o sa imong kahimtang karon kung doon na kay kahadlok. Ang kahadlok maigsoon maghatag kanimo og hanap nga panglantaw sa kinabuhi. Ma-distort ang imong panlantaw maigsoon. Mahitungod sa kinabuhi. Mahitungod sa imong karon, mahitungod sa imong kagahapon maigsoon. Matud pa dinhi sa Biblia sa mga anak sa Israel maigsoon. Ingon sila, we are going to die. Mga matay na kami. Alright, mauning ila maigsoong
gisulti. Ang ilang nakita maigsoon usalang ka resort mahitungod sa krisis maigsoon. Wa nila gitan-aw, wa nila makita maigsoon ang ilang gigikanan. Wa nila makita kung giunsa sa Dios maigsoon pagpahigawa sila gikan sa babangis nga kamot ni Faraon. Tell you, si Faraon maigsoon gahi kaayo nga hari. Dili basta-basta si Faraon maigsoon mutugot nga buhian niya ang mga anak sa Israel. Kaya nga naman, kaya ang mga anak sa Israel mao'y ilang ulipon, mao'y ilang labor. Wala maigsuoy matukod nga infrastructure, way matukod nga palasyo, way matukod nga buildings, way matukod nga karsada, way mahimo maigsuon nga mga armas, mga espada, kung wala maigsuoy mga anak sa Israel nga mopanday o maghimo maigsuon sa tanan nga hago alang maigsuon sa Ehipto. So ang mga katawhan sa Israel maigsuon importante sa Ehipto. Maong dili gyud tugutan maigsuon ni Paraon nga buhian ang mga anak sa Dios. Ang mga Israelitas maigsuon dili gyud niya tugutan. Kay ang mga anak maigsuon sa Israel sila mao ang kinabuhi sa Ehipto. So wa niya tuguti maigsuon. Bisan pa sa daghan nga mga gipakita nga inunta mga plagues maigsuon, mga sakit nga gipadala sa Dios maigsuon ngadto sa Ehipto, wa gihapon matandog maigsuon ang kasing-kasing ni Paraon hangtod nga midangat ang kamatayon maigsuon ngadto sa Ehipto. Nga tanan maigsuon kinabugulangang anak sa panimalay maigsuon mga matay kung walay dugo sa balabag sa ilang mga purtahan, sa ilang mga balay. So tungod ni adto maigsuon sa kamatayon sa anak ni Paraon, iyang gitugutan ang mga anak sa Israel nga mahigawas. Maigsoon nagkinahanglag dakong gahom sa Dios para mahigawas ang mga katawhan gikan sa Ehipto. Pero wa na mahinumdumi maigsoon sa mga katawhan sa Dios. Ang ilang na hinumduman maigsoon mao nga ang Dios wa na magtagad kanila dito sa atubangan maigsoon ni atong Red Sea. Ni atong mapulang dagat. Ilang nalimtan maigsoon kung giunsa sila paghatag kagawasan sa Dios gikan sa Ehipto. Wa na nila makita maigsoon ang mga gibuhat sa Dios sa ilang kinabuhi. Ang ilang bugtong nakita maigsoon are but graves. Mura ilang nakita, lubnganan. Kung lubnganan na lang, dito ra sila gibilin sa Dios sa Ehipto. Dito ra sila gipamatay maigsoon sa Ehipto. Pansarason nga gipagawas sila sa Dios gikan sa Ehipto nagpasabot maigsoon nga wa sila maigsoon ang damig lubnganan dito sa kamingawan apan ang Dios nag-andam bilang kayuhan dito sa yutang saad nga gisaad sa Dios kanila. Exodus chapter 14 verse 11, they said unto Moses, because there were no graves in Egypt, hast thou taken us away to die in the wilderness. Mao na ni ang ilang sayop nga konsepto sa Dios. Patyon bata sa Dios dinhi sa kamingawan. Minaw mo magkristohanon. Di mo patyon sa Dios sa COVID. Amen. Dili makatandog ang COVID maigsoon sa makatawhan sa Dios. Kay wa ta dalha sa Dios dinhi kalibutan maigsoon, wa ta luwasas sa Dios, wa ta niya hugasi sa imbililhong dugo para mga matay maigsoon ining COVID-19. Wala maigsoon. Dili na maong plano sa Dios, dili na maong paagi sa Dios kanato. Doon na tayo laing ruta maigsoon. Kung mga matay sila, ingon sa Biblia, mamatay ang linibo sa imong wala, napulo kalibo sa imong tuo, dili ni mahitabo kanimo. Kaya nga naman, dili ni atong ruta maigsoon ang kamatayon sa COVID-19. Yes, doon ay mga matay. Pero sila, para nato maigsoon, dili ni ruta alang sa makatawhan sa Dios. Doon ay laing ruta maigsoon ang makatawhan sa Dios. Hallelujah. So, dili unta ta maigsoon mo respond, dili ta maigsoon mubati sama sa ilang pagbatis panahon sa krisis. Gisulat ning mga butanga ingon sa Biblia sa Corinthians aron mahimong atong example ang ila maigsoong kahimtang sa mga Israelites maigsoon gawa sa Egypt gi-record ni sa Bible para mahimong atong panag-ingnan, atong example. All right. So dili unta ta maparehas kanila sa panahon maigsoon sa krisis, adunay mga negative thinking.
doon ay negatibong paghuna-huna and finger pointings. Sa atong basulon nila si Moses. Isla Moses, gidala banimon mi dinhi para magamatay. Ilang gibasol ang leader, maikson. Gibasol nila ang Diyos. Daghan ng basulod sa panahon sa krisis. Usahay sa panahon sa atong kalisdanan, daghang atong tulisokon. Daghang tao, maikson, nga atong basulon sa atong kaimtang. Apan maikson, dili ni panahon nga kita magbasol ni bisan kinsa, dili ni panahon maikson nga kita maghuna-huna o negatibo, mga kamatayon, mga lubnganan, ug uban pa maigsoon sa kinabuhi. Panahon kini maigsoon nga kita mosalig og motuo sa gahom sa Dios. Atong palagpakan ang Ginoo maigsoon. Ang kahadlok magpugong kanato maigsoon aron kita makakita sa dapit diin ang Dios maigsoon nag-andam kanato. Akong isulti kaniha maigsoon nga si Moses wala mag-mislead kanila. This was the place where God has guided them. Akong gisulti maigsoon nato nga mga matay sila. Apan lahi ang atong ruta. Ang mga Kristohanon, doon na tayo lahi nga ruta dinhi sa kalibutan. Amen. Doon ay lahi nga ruta nato maigsoon dinhi sa kalibutan. Atong himuon maigsoon instead of grumbling, murmuring, maigsoon, mag-ampo ta sa sitwasyon aron ato maangkon ang guidance sa Ginoo, giya sa Dios, maigsoon. Ilang complain, maigsoon ang ilang kahimtang batok sa Dios, ilang blame maigsoon si Moses sa ilang kahimtang, ilang nalimtan ang gisulti maigsoon sa Ginoo. Mahitungod maigsoon sa maayong dapit alang kanila. Dunay dapit maigsoon puno sa milk and honey. Doon ay dapit maigsoon contrast sa Egypt nga ilang kahimtang maigsoon. Dito sa Ehipto, gutom sila. Dito sa Ehipto maigsoon, uhaw sila. Dito sa Ehipto maigsoon, kulang sila. Apan doon ay yutang saad, nagiandam sa Diyos kanila nga matagbaw sila sa kinabuhi, kay ang yuta tambok puno sa gatas o sa dugos, mga igsoon. Mao ni ang kahimtang nga gusto sa Dios nga ilang dagatan, nga ilang maigsoong maabot. Mao ni ang destiny sa Dios para nila. Muna akong gisulti, dunay ruta nato maigsoon. Amen. Dunay ruta nato o kini nga ruta nato maigsoon paingon sa yuta nga gisaad sa Dios alang kanato. Atong palagpakan ang Ginoo maigsoon. Praise the Lord. Praise God. So balikon nako maigsoon ang atong kahadlok mag-distort maigsoon sa atong mga memories mahitungod sa ato maigsoong pagsalig sa Dios. Hallelujah. We need to remember the same God that delivered the Israel or children of Israel out of the hands of Pharaoh is the same God. Mao gihapon nga Dios maigsoon that can deliver you of whatever you are facing today. Bisan unsa maigsoon nga kahimtang, bisan unsa maigsoong balatian, bisan unsang kalisdanan, bisan unsang problema agsuliran sa kinabuhi atong yatubang karon maigsoon, hinumdumi nga ang Dios maigsoon nga nag-uban sa makatawhan, iyang makatawhan gikan sa Ehipto, mauusab nga Dios nga nag-uban kanato nining panahon sa atong krisis o kalisdanan. Atong hinumduman maigsoon sama kang David, Psalms 103 verse 1 through verse 5. Ingon si David maigsoon, bless the Lord, O my soul, and all that is within me, bless His name. Bless the Lord, my soul, and forget not all His benefits. Forget not, ayaw kalimti. Kung sa ibot pasabot, hinumdumi. Okay? Ayaw kalimot, kundili hinumdumi ang mga maayong buhat o mga maayong butang na iyang gibuhat sa atong kinabuhi. Karong gabi dunay daghang maayong butang nga gibuhat sa Dios kanimo. Mao ni ang angay natong hinumduman maigsoon. Sa sige nato paghandom niini, mulig-on ang atong pagtuo. Mulig-on ang atong kadasig sa Dios. Mulig-on ang atong pagsunod sa Dios. Mulig-on ang atong pagsalig diha kaniya. Unsay gibuhat sa Dios sa atong kinabuhi, matud sa Biblia, iyang giluwas kita sa atong kasalanan. He forgive all your iniquity.
Ikaduha, ingon siya, He heals all your diseases. Ikatulo, He redeems your life from destruction. Ikaapat, He crowns you with loving kindness and tender mercies. Ikalima, He satisfies your desire with good things. Ikaunom, your youth is renewed like the eagles. Unom ka mga dagkong butang maigsoon nga nahinumduman ni David, mao nga nagsulti siya, ayaw kalimti, o kalagko ang mga gibuhat sa Dios alang kanimo. Mao nga niining kapunon maigsoon, praise the Lord, kining pagtudlo sa Dios kanato sa iyang mga pulong, hinaot ko nga kini makadasig nato maigsoon nga dili unta ta mangutan na maigsoon, hain man ang Dios sa panahon sa krisis. Naa ba ang Diyos sa panahon sa krisis? Iya bang gitagad ay makatauhan sa panahon sa krisis? Karong hapon maigsoon, hinumdumi ang mga maayong butang nga gibuhat sa Diyos kanimo. Kung Diyos siya maigsoon nga sa una nagluwas kanimo, Diyos siya nga nag-ayo sa imong mga balatian, Diyos siya nga naghatag kanimo, nagtagbaw sa imong tinguha sa kasing-kasing, Diyos siya nga naglig-on sa imong makusog. Ug diining kapunon maigsoon, ang atong Dios wa mabalhin nga Dios. Hallelujah. Wa siya mabalhin, siya mao kagahapon, siya mao karon, og siya mao ang umalabot. Mao kini ang atong Dios, ang Alpha og ang Omega. Mao nga makasali kita nining kapunon maigsoon nga ang Dios dili gay magbiya kanato sa taliwala og sa panahon sa atong krisis, sa taliwala og sa panahon sa atong kalisdanan, na ang Diyos nagauban.